Usa ka petisyon ang gisumite sa mga sakop sa Partido ng Demokratiko Pilipino Lakas na Bayan o PDP Laban ug pipila ka overseas voters aron mohangyo sa Korte Suprema nga mopagula og temporary restraining order aron mababagan ang pagpatuman og online voting sa overseas voters sa umaabot nga 2025 midterm elections. Ani report ni Argil Relator. Gisumite Webes sa buntag nila PDP Laban member Attorney Israelito Torion, Attorney Raul Lambino ug Attorney Jimmy Bondok ang petisyon sa mga sakop sa maong partido kauban ang mga OFW kinsa overseas registered voters, ang petition for prohibition and mandamus uban sa urgent application sa temporary restraining order o writ of preliminary injunction. Kini aron did-an ang COMELEC sa pagpatuman sa ilang resolusyon kalabot sa online remote voting gamit ang digital ballots sa overseas voters sa eleksyon. Gibarugan sa petitioners nga wala pay balaod labot sa paggamit og online sa pagboto ug sukwahi kini sa mga probisyon ubos sa Automated Election Law ug Overseas Absentee Voting Act. There is yet no law which implements it. But what the COMELEC is doing is that via 3 resolutions, it seeks to implement online voting without any law to support it. So we feel that it is the act of the COMELEC is illegal, void, ultra vires ang tawag namin yung mga lawyers. Inay online voting and counting system. Giawhag nila ang COMELEC nga manual counting o on-site canvassing sa boto ang ipatuman alang sa pahigayon nga overseas voting. Sa April 13 hangtod May 12, nakatakda ang voting period sa mga rehistradong botante sa ubang mga nasod. Ginakuhaan pa og pahayag ang COMELEC labot niini. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.